Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama. Kagsang 106.9 ASFM. Kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Sky! Ay, Tito Mas Kumado, ikaw gali? Ay, oo, day. Juan, nagdagaw ko di kay makaon ko di sa karinderya ni Chay mo punay, Ate, wala problema, Tito Mas Kumado, Ay, nga mo sinang itsura mo, haw? Nga aga kinurisong ka. Oo, doon naglaway ka na gid. Kinano man, hambal mo sa akon. Wapa ko kagina, sumulaway naman. Ay, ang matuod si Sky, wapa ka kung nagayuhom ka. Pero kung nagakinurisong ka gani, ay ambot, nagalaway ang itsura mo. Uy, naano kaya Tito Mas Kumado, ha? Nga ako gidyan na talapanggan mo di. Ano natabo, haw? Nga kinurisong ka da. Ay, si Lolo Ilyong, ginpamak yan lang kuya. Dutayan lang kami madiskresya. Ginagas kami sa mga lalaki nga gusto nga maghilabot sa akon. O galing kasi Lolo Ilyong nagpahiro-hiro. Sininya ko naman anting-anting siya. Ang hinding gali. Ang nakasulat sa papel. Ano ko no? Dalagan. Ay, gali. Ay, di ko mag-amo na ya. Ay, hindi ko na naya pagsabton si Lolo Ilyong. Hindi gani. Hindi naman ko gali sa mga pangapinan. Natural. Tigol bangs na yes Lolo Ilyong. Ako, hindi man na basihan. Bisan may edad niyang tao kung kabalo magdipinsa para sa imo ya. Himuon yan ang tanan. Ano gani? Kung magpili ka na gidman, si Lolo Puloy na lang. Ay, tigulang ng Japon. Ate, at least, isog na yes Lolo Puloy. Bilang ginatag ni Lolo Puloy si mo. Kitagaan niya ko di 500 do. Pamahaw ko di ko na sila ni Punay. Nagsunggod di ko no si Prelyo. Dado man ga, huwag mo kuya kabaloy nga mutong nabutang sa papel. Tunto ginaglolo ko na kung mga buhay pas lolo ko, kusiod ko ginaya. Ano ba ni siya? Si Prelyo giking gamit sa ginayon mo naging basa, ako pa nabasulan. Kain ako sa balay ni Prelyo nga. Ipreparar ko na ng dala ko. Karoon manukto ko sa yaga kwan. Balay. Wala tao! Ay, kita ay nakasiguro sa CCTV? Why tao na? Oy, Prelyong! Buksi ko na Prelyong, kaya ba ihambal ko si mo manami ni kabagay? Hindi na kakilala sino kay Muguro ya. Ako migo mo nga dugay-dugay mo na nga ginakwan. Ginaupo sa tanan nga bagay sa gimo kabuhi. Sa pagnubya, sa tanan nga bagay ara ko. Ay, buksan talaga na. Oh. Anong kinanglan mo? Aryo. Uli na yun. Bay na Why ko di kwarta? Pagkadaw ka kasi ako. Mahatag si mo regalo. Regalo? Oo. Tapos pabayran mo? Hindi mo ni pagbayaran. Sinagligad bla, ubra mo pa panugid-nugid kay Marisol kag Marites nga na ikaw naghatag sa 2,000 sakon. Ano ka man nimo Premilo, mabulig ka na lang panugid-nugid mo gid sa iban? Ay na ano? Ay, kalain sa buot siya. Abi mo hapos lang gid pahimo mo sakon. Nahuyan ko kay Sky. Ay nako. Paano ya pa ko tabatunon kung mag-amo sila? Istoryahon ko si Sky para sa imo. Aba? Oo. Diyan, Himuon ko nga mabaton ka ni Sky. Ang lain ko si Sky, maluyag pa sila mo. Ha? Paano sa paano mo lang sa kung kay ikaw yung gusto ni Sky?
Hindi ako gusto ni Sky, pero ito, hindi mo siya ako. Ay, sa itsura na. Ano pamatsagan ko nung itsura na doon. Nakita ko na sa unang sa teleserye. Balan mo pa, Elio. Ano na? Ari ako, tugod hiatag ko si mga regalo. Hindi mo ni malimtan, kakabalo ko paborito mo nila sa gamay ka. Aba? Oo. Doon mo ko kakilala nga mahambal ka nga paborito ko na. Kilala, tagig ka. Adlaw-adlaw, punta ka, pati bao sa utot mo, balan ko. Oh, grabe. Oh, Ari. Ano daw? Oh, Ari, oh. Ba, Oh, mga sisiyuhon? Oh, ihatag ko resibo, kuha na siya, 5,000. 5,000? Oo. Sa bagay, Parimiloy, tao ba lang ta? Natawo pa lang siya. Oo, dapat makapatawad kita sa ato di Sigapario. Salamat din sa peace offering mo, Parimiloy. Gikuha ko na siya, kuhan sa... Doon natunaw ang tanan nga mga kabalaka ko, Parimiloy, kagkalain siyang buot. Doon natunaw tungod sa ginhampol mga 5,000. Oo. Kay Basyag realin, pensyon ni Basyag. Para makabalos ko sa mga kakulangan ko, Sibo, ginatag ko na Sibo. Ay, doon? Oo, Ari. Ba, salamat gid, Parimiloy, baw. Hulog kagid siyang langit, kay kadamo ko sa siyang balayran. Wow, sige buligan mo ko ha, kay istoryahon ta si Sky, kay ipaintsindi ta siya nga wala man tayo kabalos ito. Oo. Salamat gid, Parimiloy, ha? Lord! Ay, hala, si Basyang ari, ho? Lord! Why natabuga sa balay? Di nang kwarta ko. Ako gikuha sa suwapa nga malamar. Why, ato ka lito. Agin, mabakal pa ko. Nalagi na, April yung. Ikaw na ka Basyag, mabakal pa rin mo ka na. Nagano si Melody yung? Aha, siyang, ikwan, may ginhatag sa sakod nga kwarta? Ahay, yung dala na di biyanar. Kay why kami tubuga sa balay? Hindi, kwarta na, naging batso pa. Ari ka lang gali dire? Ay, Catherine, Apo. Anong ginapa nga subo mo man? Ay, doon nasubuan ko, Apo, kay Kaya ano, Lola? ang bagyo ang ngalan, Basyang. Ay, oo, bala, Lola. Amo gid na Natural lang na. Malay mo, sa dason ang ngalan sang bagyo, Miloy naman. Ay, kamusta ka na? Okay lang, Lola. Malipayang gid ako kay malapit na lang, Lola. Malapit na lang ang Valentine's Day. Hindi, Lola. Malapit na lang ang kasal namo ni Daniel. Ni Jojo. Oo. Palangga ko gid katama si Jojo, Lola. Bisan pa nga, madamo sa nagabalabag sa amon. Kag hindi magkumporme sa amon relasyon. Ang importante, Apo, panindugan nyo kung ano ka mo ka bakod nga duwa sa pagpalanggana. Oo, Lola. Dali na lang kasal namon. Ate, Apo, okay na tong mga ihanda naton sa kasal mo? Lola, si Jojo na kuno tong bahala tanan. Ginambalan niya naman kuno iya mga pamilya. Kag abi mo la, supportive gid kayong pamilya niya sa amon. Ate, oo Nakita man nila kung ano mo kapalangga si Jojo bisan hindi siya makakita mo. Oo, Lola. Ay, bisan ako man, kung makita kong akon bata nga blind, tapos mabalaan ko nga palangga sa kayo sa nga partner, ay malipay gid ko iya. Salamat, Lola. Albedo. Ay, Pre Doming. Bayan ka na ka-updaday man ta. Ay, oo man. Ay, sa tingin tani makato, Pre Doming. Ay, mga pita to sa barangay na siya ga Timing git. Mga pita to. Kag, mangita ta to sa aton nga ikatit sa 14. Abo na ka nga ginagad na kapagapi. Kay magita na to sa aton nga Valentina. Ay, oo, Pre Doming. Halin pa sa una, Why kita ya katilaw din sa aton nga Valentina.
mangita na to, pre. Eh, basi ko na makita na to si Sky. Tapos kay pre Ilyong eh. Kay si Sky ang ikadit mo. Ay, di kay Pre Ilyong na naiya, hindi na pagagawa. Amo na gani. Gusto mo si Marites? Si Marites pa din. Ate, ano ang sinugaling imo? Ay, magkita-kita lang sa to Ate, sige, dali ka. Kagina pa din ako nga pungko. Waikit sa mga palapit sa akon kag naghambal nga edit siya ko bas sa Valentine's Day. Para matagaan niya ko muna kag chocolate. Ihatag ko man sa akon nga amiga. Sa akon nga pala nga sauon. May tani ko may makapalapit, diba? Kag masalaan niya ko bala nga babayaw. Way sa kabalo. Way sa kabalo nga lalaki, kuya. Ay, way git sa may nakapalapit diri ho. Ay, excuse me. May hari nga nagpalapit di ho. Mapahimuyong lang ko diyan ay Day, may kinahulat ka? Ay, may ginahulat ka, Mga tay? gwapo. Ay, wala. Wala ako sa may ginahulat di. Grabe tingog, di ba? Do ka dako katingog ya, do hindi ba Pero kagwapa siya, kagkalaba siya buhok. Sino ginahulat mo, Day? Naghulat ako sang makadit ko, boss. Ha? Nagkahulat ka sa makadit mo, boss? Timing git. Timing git. Timing ito. Nga timing mga gwapo ha. Gapangita, magkamisang ikadit namon, boss. Ano? Ay, timing git. Ako ginaguro. Oo, tay. Ako ginaguro ang makadit mo. Pero, basta, matagaan mo ko, boss, ang 3 red roses kag chocolate. Ay, sige. Basta, boss, ha? Dali lang gyapon. Dali lang gyapon kita mahatabuay. Oo, gwapo. Basta, diri lang gyapon kita matabuay. Dalon mo ang 3 red roses kag ang chocolate, ha? Ate, sige, tay. Sino gali ang pangalan mo? Ako gani si Stephanie. Apaw, kanami pasang pangalan mo. Stephanie. Di, ikaw niya gwapo. Isa, sino gani pangalan mo? Ako si Duming. Kaya siya si Albino. Duming, ikaw niya kapangita ka man sang, Valentina? Oo Kami ni gani nga duwang ka pangita Valentina. Ati, kung sino ba sa makahatag sa akon, sang chocolate kag 3 red roses, amo na ang akon. Imo nga do. Ang akon nga sabton Tuod ka? Asi ko na mo, boss. Diri kita makita boss. Ati, sige. Salamat kit sa inyo, ha. Amo na ko, Albino, Duming. Sige, day, tipane. Buwas ha. Buwas aga. Diri manggapon. Ati, sige mga gwapo. Ari na. Nakasuksok na ko sa akon nga. Bag-o ka din rin ko gagin bakal sa nagdigad adlaw. Kagag akon nga. Bag-o man nga pulo. Kagag dala ko ng akon nga 3 red roses nga ginbakal mo kabahal pa sila may bouquet pa rin daan. Kagag Toblerone nga chocolate kabahal sila. Abo rin dalon ko. Nakapamada pang buhok. Nakapurbada ba ayo? Ano man ang porma sila ni Pre Albedo karon ba na? Balakat na ko gali akay basi budahan nyo pa ko. Bahala ka na, Pre Albedo. Bahala ka na. Ay na. Husto na ni nga ako nga porma.
Way man ko sang iban nga sunuksukon. Okay na ning slacks ko nga itom. Oo, kagang pulo ko nga dugay na ni. Pero, bago pa tulukon. Kag may ginpuksi naman ko to nga. 3 ka bilog nga bulak sang ros. Kag chocolate nga ginbakal ko lang da sa tiyanggi, ho. Oh, isang barato lang ni. Basta, halin sa taging pusoon. Okay na ni, ah. Oh, matunon yung ko nagyapon ni. Inday Stepan eh. Malakat na ko. Ha. Good luck na lang, Albino. Ha. Good luck na. Kung sino sa amo ng pilion ni Predomeng. Ha. Nakasinilas lang ko kay way ko sapatos. Oh, ha. Good luck, Albino. Bari na. Buari na si Diti Paniho. Nagapuko siya hulat sa digali, oh. Ngayong aga, Albino, Tuming. Dayway pa si Albino. Ako pala isa. Ikaw palang gali isa, Duming. Ay, gwapo. Nagwapa na ito na, pero nga itingog ni Kalaway. Daw tingog ni Pani. Daw tingog ni Maria P. Day Maria P. Stay day ti Pani. Dumalipat ka sa ngalan ko, Duming. Ari galing tatlo karusis kini bakal ko with bouquet na. Nag-chocolate ka. Abo, yes. Doble Kanami ron. ba? Kanami, kamahal gini sa mga chocolate na gibakal mo sa kamahal gini sa chocolate na gibakal mo, Duming. Gwapo. Day. Basta galing sa puso ko ang pagbakal ko. Kag pakadto sa minamahal ko. Baklon ko. Bisan mahal pa. Ay, gali ka, Duming. Salamat kita, Duming. Prelbino, ari ka na? Ari na ko, day Tipanay. Albino, ano na ang dala mo? Ari, oh. Pag ukunin nga ginipo nga bulak sang ros. Ginipo ko ginestupad balay namon. Kag chocolate kaging bakal ko lang sa tiyanggi. Isang barato lang ni, pero halin ni sa puso ko ang pagbakal sini. Halin sa kinabutlayan ko. Ate, sige. Sige lang, ha? Ulat-ulat lang ka mo kay may ginahulat pa ko. Sino pa ginahulat mo, Day? Ang amiga ko. Ha? May amiga. May amiga siya, Domeng? Amiga bala, upo niya nga bayi. Migaya. Kung sino sa atin ka mapilian niya, kita yung amigo, ya? Domeng? Ti, may hambal ko sa inyo nga duha. Ano ina, Day Tipane? Ara ng akon nga amiga, pala nga sauon ko bala. Gaga pala nga saon. Kay babae ka ba, dapat lalaki. Kag ako ida. Hindi, ako ganina. Ako na. Ako na Parang ya. di na ka mo maglalis ka duha. Sugiran ta ka mo sang matuod. Ang matuod. Lawas ko lang niya ang itsura ang babae kag buhok ko laba. Pero ang matuod, lalaki kuya. Kagapangita ako sa 3 red roses nga mahatag sa akon. Kaya ihatag ko man sa akon nga pala nga sauon. Ang chocolate pala kag ang bulak ang ginatag nyo. Ihatag ko pa ni sa iya. Ano? Gininto mo gali kami kay Tipanay? Kag hindi ya si Stephanie ang pangalan ko.
Sino manggali ang pangalan mo katutuot? Panawag na niya nila sa akon si Stephanie kasi siyempre daw dumabayang itsura ko mo. Pero ang matuod, si Stephen yung pangalan ko, hindi kay Tiffany. Oh, bingkong naman ta, Priduming. Albedo. Imbes nga Valentine's Day, balintong naman de. Patay naman ni Albedo. Pornada naman ang atong diskarte. Oo, Priduming. Dali na, malakat na ta. Kabay pa madunlan ka mo sa ngamon chocolate. Ay, magtula nga, kabaratuhon mo lang sa isang chocolate mo. Sukit-sukit mo gina yung chocolate mo nga barato mo lang eh. Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Live Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sa kalingawan. Magpamatik na. Magsadya ka. Wala magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice liga. Mga abyan, kabina lang